Sirado man. Sirado man ang mga Nakasulod na mo? Tama na yung ganyan mo? Nakasulod na mo? Minda yung ma'am kay daghan kayo iro. Lisod sa wala! Pagdali na mo kay nagdaga na ang oras! Dito ka lang sa pikas, ma'am. Ato na dayon! masaktan gali tani. Towns, murag kulba man dali ang. Walay tao. Pag-sure di ha, Toms. Tari na mo. Nampak ko na tao. Uy, trespassing kay tadiri, oh. Nanay tao na. Lisod sa walay tao na naman na mga kidnappers! Dito mo agi sa kilid! Dito ka namin sa kilid, ma'am. Pagdali na dayon mo! Ang sa daw day? Toms, manguli na. Di ka na mo madunggan. Di ka na mo madunggan, Toms. Sa kilid daw, guys! Uy, hindi ko gusto na itong kanta. Na, si Minda, grabe ka saba. Walay tao dire. Wala daw tao. Unahin ninyo. Ikaw dapat mag-una kay ikaw nagsunod. Naitaw dire. Abak mo na tao! Sorry. Manong wala mo kunin yung isalo. Nakasikuan wala na isalo. Amo man ang nasa ubos. Uy, dapat ka mo ang isalo. Mawala ko nilagay sa loob. Ang pinadyara ko diha! Pagdali na dayon mo! Toms, wala man tayo gamit. Naka-grills man na diha. Di ta kasulod. Ay, ma'am, dili may makaagi diri at ay ma'am kay nakagri. Okay, naka-grills man day! Balis na dayon mo! Toms, asa naman mo karon? Ma'am, naa namin diri asa ato ko, ma'am. Hapog man, Towns! Naiwakwak! Okay. Ma'am, naamay wakwak, ma'am. Hala, nadunggan yun ako! Gali, ma'am. Dito ra kami sa pikas bintana. Balis na dayon mo kay 10 minutes na lang! Toms, ay rakan hilabti kay tulog ra ba? Ayaw rakan, ayaw rakan. Ma'am, one down. Very good! Sunod mo dito sa bintana! Pagdali na dayon mo! Yes, ma'am, duha na kataong ako natumba. 5 minutes to go! Kung wala diha na sa pikas kwarto, ato na dayon mo! So ako ra ani diri upper me. Maluoy mo. Wala mo tabang sa ako, ako rag si pangulatan. Mag-amot na lang mi sa imo snack, Toms. Abang isad ko ninyo. Sige mo pagsalig dira. Towns, asa naman mo Naa karon? namin diri, naa namin diri ah. Dalian na dayon na ninyo! Hoy, nagunsaman mo diha ah! Nga nung nagkat-kat-kat man mo! Maayong gabi iya. Ang gabi, nangawat mo diha no! Ay kami day tungkuan niya, Special Task Force Agila. Oh, nagunsaman mo diha! Namang good mi mission karon niya nami i-rescue. Ay, basig ka tong bata, diri aday daw! Oh, diri daw ya. Black 10. Ay, diri dito ato sa Pikas! Block 9! Ay sa Black 9 day ya. O, sa Pikas apartment! Ay okay. Hala, gikulatan na rabato ni Tilma ang Nabasa duwa ko, ka kuya, kuan. pinaan. Sige, salamat ya. Mamalis na lang mi. Balis ta guys. Telma! Tulo na lang ka oras! Wag gihapon na rescue! Ay man, Unsa naman sad? sa Pikas day daw to na apartment na hitabo ang kidnap. Una-unsaon man na nato ron! Nabi to duha ka lalaki ma'am na ako gikulat pa. Ipa-hospital to ninyo! Nakasala na noon ta! Amo ra ka Mamatay na pa mo sa hospital, inyo sa ma'am. consideration!